Kristo, there is a popular Latin phrase nga nag-ingon, Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Ang tingog kuno sa katawhan sa Dios, mausab ang tingog sa katawhan, mausab kana ang tingog sa Dios. But sometimes ang Latin phrase nga Vox Populi, Vox Dei, non sequitur, it doesn't follow. Why? Kay usahay manggon, dili tanang uso nindot. Kay may uso, may atong buhaton nindot. Dili tanang naandan, maayo. Dili tungod kay daghan ang mibutar o mituboy, sakto. Dili tungod kay daghan ang nagistorya, tinuod. Sometimes, the voice of the people is the voice of God, is sometimes dili tinuod. Look at the first reading for today. In the first book of Kings. Sa unang basahan ng hari, atong nadunggan the showdown between Prophet Elijah and the prophets of Baal. Nganong mag-showdown man sila? One versus the mob. Si Propeta Elias, usa lamang. Samantalang ang propeta ni Baal, 450 nga mga propeta. Ang mga propeta ni Baal nag-ingon, si Baal ang tinuod nga Diyos, si Baal ang buhi nga Diyos. And Prophet Elijah, usa lamang siya nga nag-ingon, dili. Baal is a false God. Dili tinuod nga Diyos. The God of Jacob, the God of Isaac, ang tinuod nga Diyos. Kung atong naminaw kita pag-ayo sa unang pagbasa, kung wala mo maminaw, basa ha pag-usab. Ang unang pagbasa sa libro sa mga hari, anindot kayo ang ilang showdown. Sa usang pag-iha, mag-showdown sila kung kinsa gayon ang tinuod nga Diyos. Ang Diyos ba ni Elias o ang Diyos mangingalag si Baal? Sa usang pag-iha, mailhan nila nga tinuod ang Diyos nga ilang gisimba. Matod pa, ang motubag, pinaagi sa pagpadala og kalayo, may tinuod nga Dios. Ug karon nagsugod na sila og showdown. Atong nadunggan sa unang pagbasa, adunay turo nga ilang gihalad. Ang mga propeta ni Baal gipauna tungkol kay 450 sila. Daghan kaayo nga mga propeta ni Baal, sila naghalad. Sila nagtawag sa pangalan ni Baal. Sila nagsayaw-sayaw. And even, matod pa sa unang pagbasa, ilang gisamad-samaran ang ilang lawas. Aron sa ingon, dunggon, og dawaton ang halad nila nga toro. Apan miabot na ang gabi, miabot na ang oras nga halad ang turo. Wala mo abot si Baal. Sometimes, matod pa sa unang pagbasa, si Propeta Elias kuno, murag gisug-sug sila. Giingnan ng mga propeta ni Baal, tawga si Baal, basig natuog pa, basig nilakaw pa, basig aduna pa'y gibuhat, tawga ang imong Diyos, ganyalag Baal. And yet, wala gayud mo tungha si Baal. And now, sa showdown, si Propeta Elias na pod, iyang gihalad ang turo, ngadto sa sugnuran. Unya, adunay maayo pagyod nagibuhat ni Elias pagmatuod nga adunay Dios, buhi ang iyang Dios. Iya pa yung gibubuan ang kahoy nga sunugon, ang palibot sa ingon, gibubuan og tubig sa makatulo. Aron basa gyud kini. Ug may sugod ni Kristo matod pa sa unang pagbasa sa diyang gihalad na ni Elias ang toro, misangpit siya sa Diyos. Ni Isaac, Diyos ni Jacob. Aron sa ingon, dawato ng halad, magpadala ang Diyos ang kalayo, o dawaton ang halad niya nga toro. Umaigso ko na ni Kristo, sa diyang gisampit na ni Elias,
ang Dios gilamon kini sa kalayo, bisan pa nga kini basa, bisan pa sa mga bato, gilamon kini sa kalayo ug kini nagpamatuod nga buhi ang Dios ni Elias, buhi ang Dios ni Isaac, ni Jacob ug ni Abraham, buhi gayud ang Dios. Ug mga igsoon ni Kristo, niining istorya dito sa Mount Carmel, kini nagapamatuod nga dili tanan nga gisangyaw tukay daghang mga propetang bakakon tinuod. Look at the showdown, one versus the mob. Daghan ang mangingon nga ang Dios nga si balang tinuod nga Dios. 450 prophets apan Dios nga bakakon, Dios nga dili tinuod. And look at Elijah, bisag siya lang usa, gipamatud-an niya nga buhi ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ingon man ni Jacob. And my dear friends, be careful in our life. Why? Dili kita pwedeng mosimba sa tinuod nga Dios, and yet mubuhat sa mga buluhaton sa Dios-Diyosan. Dili kita pwedeng mosimba sa tinuod nga Dios, and yet sa atong konkreto nga kinabuhi, nagsimba kita sa mga Baals in our life. Dili pwede nga kita tawgon nga Kristiyanos, and yet ang atong mga buhat, ang atong pangunahuna, dili Kristiyanos. Please be careful. Daghan ang mapropetang bulaan, daghan ang mapropetang bakakon, daghan ang mapropetang wala nagsangyaw sa kamatuuran. Remember, ang tingog sa katawhan sa Dios mahimo lamang nga kini mahimong tingog sa Dios kung kining tinguga in accordance with the will of God, in accordance with the commandments of God, in accordance with the love of God. Be careful. Mayon ka nga Kristiyanos, and yet hunaay nangayo ni magbugas, pabalik-balikon lang. Mayon ka nga Kristiyanos, and yet sa imong kinabuhi, limbungan. Mayon ka nga ikaw Kristiyanos, you are worshiping a true God, the God of Jesus, the God of Father, and yet in our lives, nagpuyo kita sa mga sala. Unsa man na duality, lahi ang atong pagtuo, lahi ang atong binuhatan. Remember what Saint James said, faith without action is dead. Ang pagtuo nga walay aksyon, patay. How much more kung kita, we're proclaiming ourselves, we are Christians, we are Catholic, and yet in our words, in our action, we're not. Mga igsoon po ni Kristo, be careful again. Be vigilant enough. Sometimes, my God, we worship God. We worship the true God. And yet again and again, we do the things of Baals in life. We have so many Baals in our life. Please avoid them. Worship the true God. Bisag ikaw na lang ang usara din sa kalibutan. Bisag ikaw mag-inusara nga mubuhat og maayo. Bisag ikaw na lang mag-inusara magstorya sa tinuod. Don't be afraid. You are with God. You are with the living God. You are with the true God. Bisag biyaan ka na sa imong amigo, bisag ibiyaan ka na sa imong mahigala, bisag ikaw mag-inusara, ayaw kahadlok, kay panalipdan ka sa Dios. And my dear friends, this is a challenge for us today. Sa panahon nga karon sa social media, daghang fake news, daghang gama-gama og istorya, daghang butang-butang,
Daghag dili maayo nga atong makitaan. Hinaut unta. At this point of time, we will become the new Elijah in our generation, in our time. Nga kita makatawag o kalayo gikan sa langit. Aron pagpakita nga tinuod ang Dios. Aron pagmatuod nga buhi ang Dios. Hinaut unta nga kita sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, sa atong katilingban, mahimo kitang propeta Elias nga makapabuka sa mga mata sa nahikatulog, nga mga makapabuhi sa mga kinabuhi nga patay na ug nawad-an nagpaglaom. So that mga isong ko ni Kristo, kung unsay nahitabo sa bukid sa Carmel, hinaut unta nga mahitabo kini usab sa atong pamilya, mahitabo usab kini sa atong komunidad. And in that way, the people of God, the voice of the people of God is the voice of God, and everything and everybody will say, the Lord is God. Ang Ginoo buhi. The Lord is God. Ang Ginoo ni Jacob, ni Abraham, ni Jacob, tinuod ngayon sa Diyos. Pinagi ni ining mapulunga as we proclaim that the Father of Jesus is the true God, that Jesus is indeed the true God, and the Holy Spirit is indeed the true God. In that way, the Latin praise, the voice of the people is the voice of God. Vox populi, vox Dei is true. Amen.